Ganun siya guys. Oh, laboy ba nagaluto sa bihag siya sa diri. Ano siya diri guys, nanom. Una-una ating itsura. Gihan siya guys. Oh, guys. Dapat niya sa bukid, dapat po tanom. Maujud. Nindot pag natas probinsya no kay. Daghan jud og ma-vlog dito ba? Oh, mag-ani. I-vlog ni mag-harvest na po sunod adlaw. Ma! Samna. Di ka kung kahoy para yan ang kalbangan din. Oh, guys, daghan na siyang mga nakuan guys. Oh. Hi guys! Para oh. Oh. Wow, nice kayo mga kamunggay. Nagpapagyo dito. Ako, ana naman ako. Bisan ka. So, guys, kaya ni bisbisan niya later. Guys, no, later.